kabalo ka nga nang drain kay ka nga kanang kapoy ka sa imong trabaho kay ewan mo gawas nimo out nimo kay dalo nimo imong ka-stress na kay mga kanang mga problema sa imong trabaho imong dalo nimo out nimo mo nang maka-stress nimo ang imo anang buhaton kung unsay problema sa imong trabaho di mo dalo sa gawas unsa sa problema nimo sa atong panimalay di sa nimo dalo sa imong trabaho muna siya gitawag og professionalism kay kabalo ka unsay like for example mag-away ta diri sa itong panimalay trabaho ka apektuhan man imong trabaho na kay magunahuna man ka sa imong sa tuang away diri sa itong balay so imong trabaho mapektuhan so bati kaya po na kay mga problema like for example kanang ma-short ka na kay problema sa imong trabahoan so dili na mo dalon sa imong panimalay sad sa imong problema sa imong dito sa inyong trabahoan dito ra to ibili na to ni mag-out mo mo-in ka dito 8 nga mo-out og 5 so 5:30 so kanang mga stress kanang mga problema dito ra na sa trabahoan ibili na likewise po diri sa balay kung unsay mga problema nato diri kanang nato mga problema nato for example mga away-away hindi na kalikayan nga maglalis-lalis ta kay man ta kanang magdayon man ta nga for example nato mga gagmay nga mga problema hindi na kalikayan in the future na hindi na maabot magina di magina kalikayan ng mga problema dapat kung unsay mga problema sa balay dili mo dadon sa imong trabahoan kay parang dili maapektuhan imong trabaho mo sa gitawag og professionalism unsay naa diri ra kutob dili mo siya dalon diri sa dili mo na dalon dito sa imong trabahoan para di maapektuhan imong trabaho unya na siya dagon parang dili ka ma-stress wala dili ka masimayon nga stress ka kapoy kay ko sa akong trabaho stress kay ko ikabot diri sa balay di drain kay ka kay mo ang una-unahon imong trabaho dito dapat dili na siya parang iwas stress nimo ba dili sa kaya kanang kalabanan na ba sa stress kay sa mga causes kay kanang sa mga causes sa trabaho nimo stress kay ka anya ka nang stress ang epekto ana sa mga lawas sa mga causes unsay ka nang mga causes ana mga cancers kanang mga sakit stress dapat dili ka mag-stress try ka work sa call center o diba kabantay ka sa mga call center ako kabantay ka na ako wala kabantay nag-out na ko wala chill ra kayo ka stressful sa among trabaho grabe ka stressful grabe ka pressure sa kanang among stats dapat pasaro na namo among stats among manager sige pa na siya si tawag sa mga nard na kay exam dapat karon dapat ma-take na ng mga exam na kay mga survey nga dapat imong i-take karon stress pa kaya mag kuan pa ka kami kay napay calls ni mag-take pag exam grabe ka stressful niya kabantay kay out na ko wala mo ra gwa chill ta kayo ana ba kay kung ma-stress ka sa trabaho nimo niya mo kuan ka masakit ka so kulang ra imong trabahoan dapat ikaw kabalo ka mo adjust kabalo ka maghuna-huna ba nga di ka mapastress dapat chill ra kung ang kanang stress good kanang kaluyahon kanang ma-feel nga drain kay ta sa to aram na huna pod kanang atong idiktahan atong huna-huna ba nga stress kay ko sa to lawas mosunod kay grabe ba anak ka manipulative ang huna-huna mo anak huna-huna dapat stress ko imong tanang body mosunod na stressed kapoy sa kayo pero imong huna-huna nga imong mindset nga ay kanang kanang happy ko ron dapat happy ko ron musulod sa na imong lawas dapat energetic ano ba dili kay mo padala ka sa dikta sa imong una nga stress ka may causes na ato sa mong lawas ang result